and Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano para sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong matatampo rigdas sa nga Jo Marie. Laaya din sa eskwelahan, oy. Lami na kayong iuli. Alright, class. Ay mo kalimot sa iyong project, ha? Nga i-pass next week. Yes, sir. Yes, sir. Sir! Oh, uy! Uy, ano maras tiya? Yeah. Are you okay? Sakit ang akong... Oo, sir. Jumari, dala si Tia sa klinik. Oh, ako? Madali! Yes, sir. Dugayin mata ni niya, oy. Lami na kayong iuli. Oh, Tia. Mata na ka? Ay, salamat taon. Kana? Kadiyot sa... Malipong pa ko. Kaya, oy, pagdali ba? Biyain na lang ko. O, dili na pwede. Kasampat ko, sir. Ingon ra ba siya nga, dili ka pwede biyaan. Ayaw ka bala ka. Dili ko musumbong ni sir. Pantay, ha? Sige, ito na ko. Yes! Naunsa man tao kanak? Kadi ba ni mo gentleman? Balik ka dito. Pero, pa, nauli naman ko. Balik ka. Ayaw ingana ang babae. O, pa. Oh, eh. Wala naman sa din, eh. Ay, kapisit, tumihan na, eh. Magkamong man. Pagkapikapoy lang dyan ko pabalik-balik kan, eh. Jo Marie, kuyog ta. Ha? Asa man? I-treat ka og lunch. Isip bayad ako sa imong pagtabang nako gahapon. Sama street, ha? Salamat sa pagluwas nimo nako, ha? Dako kay kugutang kabubuton nimo. Salamat sa imong kaayo, Jo Marie. Anong murag lahi man niya akong kipati? Nakagusto ka ni Tia, bay? Ha? Tanaw na ko murag nakagusto lagi ka niya. Oh. Sultihin siya kung sa'y gibati ni mo. Kaya hapit na bata mo graduate sa college. Basig mo mahay ka. Bay. Ha? Manguyab ka nako? Oh, Tia. Please, hatagi kong chance. Dili ka ko nimo pasakitan. Di ko manguyab ni mo kung nagplano pa man day kung mapasakit ni mo. Sige, good. Oo, sige. Sige. Di sagot ako. Kita na. Yes! Askang surtihan ni mo ba eh. Butan bagay na si Tia. Mau lagi? Mabitaw nga, nalipay kay ko nga, wag ko niya lisura bay. Gisugot yung dahig ko niya. Good luck sa inyong relasyon bay.
Han, mansari man nato karong Saturday. Mag-dinner ta sa gawas. Ha? Ayaw lang na eh. Lang dako na pinagasto. Taas kay kwarta kung sa gawas na mga on. Tagsara man sa good. O gusto mo gud nako nga kada mansari nato. Naagi tayo mabuhat nga memories. Kastador siya kay kay. Di gyud ka makatigo man ang imong sildo. Jo Marie. Han, na ako'y pangayoon nga pabor ni mo ba? Oh, masa man na? Akong ihatag ni mo ang akong ATM card. Kay kung narimang gud din ako, matintal man ko gasto gud. Maayo ka kay, maayo magkamukupot og kwarta. Mas may pa. Hello, Ma. Nak, si Papa ni mo. Nga naman Papa, Ma? Wa na si Papa ni mo, nak. Giatake siya. Unsa? Inom sa og tubig o. Di ko. Han, May mubabiyais ako. Jo Marie. Yan, ibabas ti abay nga nila agron. Babay, di pa ko gusto nga mag-uban eh. Ma-feel ako niyang kaluoy rin ako. Mau ba? Oh. Maayo kay nadayon ka. Bay, si Isel akong amiga. Isel akong amigo si Jo Marie. Hi. Nice to meet you. Oh, nice to meet you too. Han, nalubong na si Papa ni mo. Unsa man, ganahan ka mang laag ta? Di ko. Muli lang ko kay matuko. Sige. Oh, nga naman ka. Sakit na sa kaya nga akong uhan. Pauli lang sa inyo ikaw. Para magkapahuway ka. Jo Marie. Cheers! Cheers. Kinsa na? Sige. Wa. Barkada na. Ako lang yung pag-ngo ng ako cellphone. Grabe naman sa ka, Jo Marie. Nagkinahanglan ko ni mo gabi eh. Magpauban nun ako ni mo sa ospital kaya di grabing kasakit sa kong o. Pero gipawong ni mo imong cellphone. Sasabaan sa ni mo eh.
Abi na mo, gikapoy na kay kunin mo, tiya. Gikapoy na kay kunin mo ang arte-arte. Mas may pagmagbuwag ta. Ha, sige. Mas maayo pa tuod nga magbuwag na lang ta. Kay total, bisan og uyab pa ta. Mura man sa dili. Nausab na ka, Jo Marie. Wa na ko makailan nimo. Tiya. Unya, tagay? Oo, tagay tagmayo. Sige! Ano man dahil kwarta? Sakto. Ang ito yung blend tiya. Palas. Ako nagkamito na yung kwarta. Jo Marie, anak. Murag, lingaw ra kayo kasi mong kinabuhi ron. Oo, ma. Ay, gusto ko malimot, Papa. Nak, nakasabot ko nga maunay paagi nimo para malimot kasi mong amahan. Pero ayaw intaw kalimti ang mga tao nga tinud-anay nagpangga og nagmahal nimo. Sama ni Thea. Ma, Imong gibuhian si Thea. Og nasaag na gyud ka sa sayop ka, Dan. Wa na ko makailan nimo, anak. si Tia. Hello, Tia. Dong Jo Marie, ang mama ni Thea. Oh, Tita? Oo, Dong. Operahanan sa o si Thea. O delikado ang iyang kahimtang. Pwede pa namang makuha ang ATM sa akong anak. Matod niya na mo. Kay mautoy among ibayad para maoperahan siya. Ha? Oh, Tita, pasilo ako. Wani sudang yung card. Akong nagamit. Unsa? Salbahis ka, Jo Marie! Bay, buang. Namatay, Tia. Unsa? Dili. Pasilo ako, Tia. Pasilo ako. Still feels like a first night together. Feels like the first kiss. And it's getting better, baby. Pagmahay og kauwaw mo'y akong gibati paghibaw na ko nga wanas Tia. Selfish ra kay ko. Ug wa ko ilang gibasol kundi ang ako ra yung kaugalingon. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad dining akong tampo. More power, RMN.